Gibasura sa Lapu-Lapu City Prosecutor's Office ang kasong frustrated murder nga gisangat batok sa usa ka personnel sa Traffic Enforcement Unit sa Lapu-Lapu City Police. Kinsa mipusil sa makadaghang higayon sa iyang kaubang pulis nga anaasulod sa iyang personal nga sakyanan ni adtong higayuna. Gikatahong naabtan sa reglementary period ang pagsangat sa reklamo. Ang reglementary period mao ang legally mandated time frame nga gikinahanglang subayon sa pagsangat og kaso, motion o appeal. Sa pagkakaroon, ang suspitsadong pulis ug ang biktimang pulis parehong gibutang sa Regional Police Holding and Accounting Section apan wa sila mag-uban. Hinuon, mamihimo gihapong makasangat og kaso ang biktima apan ipaagi na lang kini sa regular filing. Samtang gipaabot pa usab ang resulta sa paraffin test ug drug test batok sa duha ka mga nalambigit nga pulis. Base sa resolution, ma'am, tungod sa reglementary period, ni diferensya lang pila ka oras, ma'am. So, mo na nga na-release ang mga suspitsado. Pero anyway, anytime pwede pa ma-refile o balik ang kaso, ma'am. O aron mas mapalig-on pa yun na to ang ebidensya, ma'am, nga sa kaso nga atong isangat batok sa suspitsado.